bay. Dako kay kong problema. Bay, dagang kay kong problema. Ay, may maganin na mo bay kay mo problema. Kanarang mga pagkaon sa balay. Kaon sa maday mo problema bay. Akong problema bay, midako bay. Nangasawa ko bay, ang akong asawa bay, dunay anak nga dalaga. Unya bay, unya, gipangasawa na ko ang inahan, kay gwapa mo kayo. Karon, ang anak sa akong asawa bay, gipangasawa sa akong tatay, akong papa ba? Oh, wala sa may problema na bay. Dako ng problema bay eh. Nagpasabot nga ang akong tatay, ako ng anak. Ang akong tatay mo aminan ako. Unya karon mga anak sila. Mga anak sila, ang akong igsuon. Sa may tawag ana, ang akong igsuon, ako ng apo. Ako ng apo. Hasta lisura lagi ni problema lagi. Unya karon, kung mga anak me, igsuon sa akong tatay, ang akong anak. Galibog lagi ko ani bay. Galibog yung ko ani bay ba? Kadako gud kay nga problema. Dili man na problema bay oy. Nganong dili man problema daw. Ang buhaton nimo magpalayo ka. Kalimtan nimo nga duna kay amahan. Butange. Joke number 2. Bahal. Di na gini magdugay, mamatay ng yug ko. Nga naman mahal. Kung mamatay manggani ko mahal. Mga asawa kag utro ha. Mamanag ka. Unya ang imong banahon mahal. Si Cardo. Di ba imo man ang kaaway mahal? Oo. Ako bitaw na siyang kaaway. Aron kung maminyo siya nimo, magapanimalos ko. Makatagamtam si Cardo ang akong kaaway sa akong kasakit nga gibati diha nimo. Nge, buta nge. Joke number 3. Wow. Uy, pagkamingaw kay din eh. Wow. Ngiob diri uy. Ngiob yung kayo. Pwede lang yung kumahadlok. Ako lang yung puggan ang akong mahadlok. Kaya matupad nila ang mga bayod ko. Mahadlok ko. Pero ako di yun. Uy, kinsa ko katakatawa ka di. Huwag ka na ako makita. Usa ko ka Dracula. Nga musop-sop ug dugo nga pula. O niya akong Dracula ka. Unsa may akong labot. Dili ka mahadlok ako. Ano mahadlok manggunin mo? Musop-sop kong dugo nga pula. O niya, musop-sop kag dugo nga pula. Musop-sop ka? Oh, musop-sop kong dugo nga pula. Parang makaunti ka. Sup-sup ang akong dugo nga pula. Kay sup-supon po na ko ang imong dugo nga puti. Bot ang ingi. Joke number 4. Bay, muning akong syuta bay, lamang gupaha bay, oy. Hello, good morning. Gwapa gini mong kan bay ba? Pero kailamang ko anak niya bay. Ano kailamang ka na ko? Alang-alang. Masam niya akong pangalan be. Oh, imong pangalan. Karon Christina, pero sa una Christian Balakbak. Kailalagi ka na ko. Ala-alang di mang kaila. Nga gidungan matagtuli ni tatay na ako. Nge. Joke number 5. Dong, palit og itlog dong kanang 2 ka 3 dong. Asa man ko palit, tay? Dito sa tindahan. Itlog dong ha. Unya, sa baka dong, sa baka. Para nga dili mabuak. Oh, tay. Palit ko itlog, tay. Oh, dong. Anong nadugay man ka? Hapon naman. Wa pag kay dalang itlog. Lisura tay, oy.
Libot-libot ko merkado, tay. Wala may itlogs baka, tay. Puro man itlogs manok. Ha? Nge. Joke number 6. Pre. Grabe, pre ba? Saan pre? Sa estudyante pa ta ba? No, nang gagmay pa ta. Ako mong pinaka-bright no nga. Bright og math. Ikaw de pre. Oo, ako lagi pre. Kaya ko no pre, math ko no ta pre. 5 plus 5 pre. Uy, di ko siya siya. Bulsa. Mura man nag-ihap-ihap. 11 pre. 11. Ha? 11 go down pre. 10 pre. Oy, 10. 11 lagi pre. Kuota gani pre. Mag-ihap ka diri sa imong bulsa. Ihap pa pre. Sige, ihapon ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pa isa. Uy. Dili 11 pre. Naan sa manday pre? 20. Ha? Anong 20 man pre? Ihap kog 10. Nanapay laing 10. O 20? Ngi. Butangi. Pre, may magika sa math pre. Oh, may ko ana pre. Sige pre. 3 plus 6. 9 pre. 9. Ha, akong balihon. 6 plus 3. 6 pre. 6 pre. Dili mao pre. Ako lang gibali pre. 3 plus 6 equals 9. 6 plus 3 equals 9. Ako rang gibali pre. Ako man sang gibali pre. Unsa may bali dahil sa 6? Unsa may bali sa 9? 6. O mao na pre. Nge. Joke number 8. Pre. Ngano man ang baboy pre? Nga kung maglakaw pre. Magduko-duko man pre. Ada pre. Nagduko-duko na pre. Kay mauwawo na pre. Mauwaw sila silang kaliwat nga. Sila baboy pre. Nge. Joke number 9. Tay. Inom ta tay kay mag-umatan sweldo tay. Sige dong. Mag-inom ta dong. Sige tay ha. Wag ka pala ka dong. Ato ta dito tong mingaw-mingaw kay aron kita-kita ra. Alas. Sige tay. Dito na nag-inom na sila. Ibo de tay. Sige dong. Ako de. Ibo po de dong. Sige tay. Ako ne. Ibo de tay. Sige dong. Ako ne. Imo ni pre. Sige pre. Ako ni pre. Imo sad ni pre. Sige pre. Ako ni pre. Naibulong ang tindira. Nga nagkumpare naman sila. Tagtaod, milakaw sila. Pre. Aga ni ka padulong pre. Di pre lang manipis na pre. Ay, managsilingan di eta pre. Nga naman pre. Mao man ang among bahay pre. Ay, magsilingan na pre. Kada bang dolls mangga pre. Amo man na pre. Taka-taka wag pre. Ako man na amo kan amo man ang bahay. Ug dito ni abot silang balay. Ayo. Uy, ngano niya magkasa akong balay pre? Dili ako ni balay pre. Dili pre ako ni balay. Ni pre sinumbagayon tadi. Sakit na. Baos ko. Ug nigawas ang ilang nanay. Nigawas ang asawa, nanay siyang anak. Hoy, naunsa man mo? Naunsa man mo? Uy, ang mga anak mo, wala mo mag-ila. Ha? Ikaw rin atay? Uy, siya ikaw man na dong. Joke
Number 10. Dong, magkuhaan dyan ko ani dong. Ay nga naman. Nangala mong gugkog isda, kanang isda sa busuba ba? Oo, problema. Manakop ta. Sige dong. O dito sa suba, namana ang iyang bana. At yung namana nakadaan ang daghan, ni uli. Nilikuan na dong, oy. Nilikuan na dong. Ano man day? Nilikuan na dong, oy. Kuha dito isda dong. Kanang wala gipana. Sige. Balik siya dito sa suba. Ug iyang ipang sikop. Sa diyang isikop na, nagana na iyang nasikop nga mga isda, gidala niya dito. Ug ningon na sabi ang asawa, Dong, dili ko ana dong, hamon tong pana dong. Panasa na dong. Bautangi ka.